There is an inspiring quotation that says, "Keep sowing. God is going to win." Padayon sa pagpananom, sa kaulahian, ang Diyos magmadaugon. Mga igsoon, sa atong ebanghelyo karon from the Gospel of St. Matthew, chapter 13, verses 1 to 9, nadungog na to ang sambingay sa magpupugas, the parable of the sower. Sa unang pagpaminaw, masabta na to ang minsahe nga ingon ni ini. Ang maani gikan sa liso nga ipugas, magdepende sa matang sa yuta nga iyang gitamnan. Asa man mahagbong ang pulong sa Dios, sa gahi ba nga kasing-kasing, sa mabaw ba nga kasing-kasing, o sa kasing-kasing nga natuok sa daghang mga butang? Kung ang liso mahagbong sa maayo ug tabunok nga yuta, o kung ang pulong sa Dios mahulog sa maayong kasing-kasing, sigurado mamunga kini ug daghan. Pero mga igsoon, adunay Bible commentary nga akong nabasahan nga naghatag og laing pagtan-aw sa maong sambingay sa magpupugas. Ang maong scholar nga nagsulat niini nag-ingon nga sa pagkatinuod, ang bunga o ang harvest sa liso nga itanom dili man mag-agad sa yuta kun dili sa nagtanom. The harvest doesn't depend on the soil but on the power of God. And God doesn't give up. Nahagit ko mga igsoon ning maong commentator tungod kay kun atong pamalandungan og maayo, aduna kini dakong kamatuoran. Ang yuta o ang kasing-kasing sa tao, importante man sa liso nga gitanom, importante man sa pulong sa Dios, pero ang pagkabuhi o ang pagpamunga sa gitanom anaa gyud sa kamot o gahom sa Dios. God is not going to give up. God is going to win. This is the primary message of the parable of the sower. And you know what? This is also the story of Jesus in His preaching ministry. Sa iyang pagsangyaw sa maayong balita ngadto sa katawhan, dihay naminaw ug nisunod kaniya. Apan, daghan usab ang nangasuko ug nidumili sa pagdawat kaniya. Ilabi na ang mga religious leaders sa iyang panahon, mga tao nga gahi ang yuta, mga tao nga tig-a og kasing-kasing. Diha gani panahon mga igsuon nga gidid-an na si Jesus sa ilang mga sinagoga. Gisaway siya sa pagpakiguban sa mga kobrador sa buhis, sa pagpakiguban sa mga mahugaw nga babay ug mga makasasala. O gani, giakusahan pa siya nga nawad-an nagsaktong pangunahuna. O diha pagipanahon, gipasangin lang siya nga nakadawat o gahom gikan sa yawa. Pero haluyo ni ining tanan, si Jesus nagpadayon sa iyang pagsangyaw. Bisan sa kagahi sa kasing-kasing sa mga tao, bisan sa mabaw nilang pagtuo, bisan sa ilang pagbiya kaniya, si Jesus wala mohunong sa pagsangyaw sa gugma ug kamaluluyon sa Dios. The sower didn't give up. He kept sowing and he was victorious in the end. Unsa may hagit mga igsuon ning ebanghelyo kanato karon? Sa atong pagsangyaw sa kamatuoran, sa atong pagtambag og laing tao, ug sa atong pagmaymay ug pagiya ug mga anak. Daghang igayon nga dili ta paminawon. Muras laggahi nga yuta. Usahay paminawon ta pero palabyon ra sa pikas nga dalungan. Dili ba?
Guston ta nato nga ang mga pulong sa Dios ug ang iyang mga maayong pagtulunan makatunan sa uban, ilabi na gyud sa ato mga minahal sa kinabuhi. Apan daghang higayon murag dili man paminawon o hatagan og bili ang atong gipangsulti o gipangtudlo. Ang liso nga atong gitanom murag wala makaturok ug walay pag-asa nga mabuhi ug mamunga. Apan mga igsuon, karong adlaw gipahimangnuan ta, do not underestimate the power of the sower. Ang liso, ang pulong sa Ginoo, adunay talagsaong kapasidad nga mabuhi, muturok ug mamunga diha sa kasing-kasing sa tao bisan pag unsa kini kagahi. Di ba mumutuon ini? Wala ba day mo makita og mga tanom nga manurok og mamungag daghan diha sa kabatuan? Bisan gani diha sa mga atop sa atong panimalay og bisan sa atop sa atong simbahan, adunay kahoy nga muturok. Bisan gani diha sa mga kampanaryo nga bato, naagyapoy kahoy nga muturok. Mabuhi ug kun pasagda nato mamunga, unsa nakaha ang pulong sa Dios? God is not going to give up. God is going to win. So just keep sowing. Padayon lang sa pagsabwag og liso, gamhanan ang Ginoo. Believe it. Siya ang magpabuhi sa liso sa gugma ug kaayo nga atong isabwag ngadto sa uban sa iyang ngalan. Si Jesus mga igsuon, wala muhunong sa pagsabwag. Bisan siya gibudhian na, bisan siya gisakit og maayo didto sa krus, miingon gihapon siya, "Amahan ko, pasayloa sila kay wala sila masayod sa ilang gibuhat." Unsay nahitabo? Sa kaulahian, dihay makasasala nga gilansang sa krus uban kang Jesus, nahatagan pagyod og luna sa paraiso. Og dili lang kana, diha pagyoy sinturyon o sa kaopisyal nga Romanhon nga nakakita sa kamautuuran didto na sa kaulahian, siya miingon, "Sigurado siya anak gayod sa Dios." God is not going to give up. He's going to win. Keep sowing. Kung doon na kay anak nga gahi kay ulo, don't give up. Keep sowing. Kung doon na kay kapikas nga bisyoso kaayo, sugarol, himabay, don't give up. Keep sowing. Kung doon ay imong silingan nga pertig yung lain nagbatasan, don't give up. Keep sowing love, forgiveness, understanding. Kung doon na kay mga parokyanos nga dili gyud mo simba, keep sowing. Don't give up. Kung doon ay mga tao nga napili nga mga pangulo nya dili magtarong sa pagpanerbisyo, don't give up. Keep inspiring. Keep sowing. Kung doon ay mga tao nga bisag unsa og sulti, mubaligya gyud sa ilang boto, mubutar man gani pero pabayran, don't give up. Keep sowing. In the end, God is going to win.